jail facilities sa Dakbayan sa Sugbo ug Mandawi nakatala og HIV cases alang sa mga persons deprived of liberty nga mga lalaki. Apan giklaro sa kadagkuan sa naasong jail facility nga nakuha nila ang sakit dihang anaa pa sila sa gawas. Ano report? Sa Cebu City Jail Male Dormitory, giingong mukapin sa napo ka mga PDL ang nag-HIV positive. Mato ni Jail Officer 3 Blanche Bation Alinio, ang ilang tigpamaba nga nahibaw-an nila ang mga PDL nga HIV positive human sila mo paubos sa screening. Gipasabot hinuon sa opisyal nga gipaubos usab sa awareness seminar ang mga PDL matag karon og unya og nasayod na sila sa mga simptoma ug sa mga pamaagi nga makalikay aron di matakbuyan og HIV. Usa sa gitataw ni Alinio nga voluntaryo og dili pinugsanay ang pagpaubos sa mga PDL sa HIV test. Ang ato mga PDL nga naaani nga sakit, gihatagan sila og insaktong treatment sa ato ang facility as well as sa Department of Health, sir. Samtang gipahibaw usab ni Jail Superintendent Jonathan Baltar, warden sa Mandawi City Jail Male Dormitory, nga 15 usab sa ilang mga PDL mga HIV positive. Apan iyang gitataw nga nakuha sa mga PDL ang HIV samtang anaa pa sila sa gawas sa jail facility. Iyang gipahibaw nga sila sa Mandawi City Jail gipaubos sa Training on AIDS on Detained Facility ubos sa United Nations Office on Drug and Crimes sa Setyembre sa miaging tuig. Midugang ang opisyal nga ang gihimo na lang sa ilang mga trained personnel mao ang pagmonitor sa kahimtang sa mga PDL nga HIV positive. Kalang 15 wala na nila na acquire in the facility. So pag-test na dito na-determine nga na sila HIV. O ba ni Cleofer Lumayag, Chelo Valiena, Balitang Bistak.